Lanz, welcome to my channel and welcome to Lanz Egam TV. So for today's vlog, among i-celebrate ang welcome party sa 2021 kauban ang among mga ka-office mate, kauban ang among duha ka kauban nga office ang Aurora Bilio ug ang Mulabi Bilio. So karon among tanawon kung unsa among mga kalihukan, among sa akong mga activities. So guys, sa bago sa akong channel ay kalimot pag-like, comment and subscribe. Click sa notification bell para update mo sa akong mga video. So kung makita nyo ang tanan sa mong gibuhat karon, so let's watch this. Hey guys. Saya guys istorya. Sa may istorya na to. Every time you kill the less I love you, baby we don't stand a chance. It's sad but it's Hey guys.
thank you, and mabuhay. So, kanina nga akong ipabot is ginagmera na siya. Okay? Okay. So, thank you. Subscribe po. Bye-bye. Sige, ipadayo lang video. Sa Bye! tulo naman no? Sa birth of Imong gamit Ay, naman na yung motor si Jam. Buwan? Ay, na. Hinahinay ragyot ko. Okay na dyan, Ma'am Jem? Ano ba gamit na? Bye! Uy! Sir JP. Oh. Wala, liliyo tayo ng balikan ng ilang sulat. So, sa Mulabi, tulo. New Year. Ang isa. Ato si Kon. Mga ano naman na. Okay, para kay kumuha na lang ni Jet. Globe, nahan ka globe kay astig ka. Green. Blue. Ano? Para sa buro, sa baby. Smile sabi sa ang mga nakadawat og regalo. Thank you, Sir Dong. Happy New Year. Woo! Char! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Hola, himon mo. Otro. Was out. Shout out, sige. Shout out po sa among mga Thank you, Tukuran. welcome to TUKURAN! Hello, Tokyo! Hi, vlog. Welcome to my guys. Shout out ko sa Hong Kong. Thank you sa mga sponsors. Ano ba kay baby? Sir, sunod tuig. Okay. Next year, Pon. See you. Bye-bye.